Isip pagsaulog sa ika-121 katuig sa adlaw sa kaugalingnan sa nasod, gibida pinagi sa usa ka exhibit ang nagkalain-laing local historical events nga nakatampo sa kaugalingnan sa Pilipinas. Ato kining sayran pinaagi nining report. Pag-highlight sa 4 alinyos, photo exhibit, ug mga booth sa nagkalain-laing unit sa Armed Forces of the Philippines. Pipila lang kini sa gibida sa usa ka photostatic display ug exhibit sud niining dakong mall sa Dakbayan sa Sugbo. Gihimo kini isip pagtimaan sa 121st Independence Day. Collaborative effort of the AFP here in the Visayas. So we have the Army, the Navy, and the Air Force. So each branch of service, we have representative, ma'am. Gipakita dinhi ang bunker sa Army nga may gibutang nga 50 caliber ug 30 caliber isip depensa sa kampo. Samtang sa laing unit, gipakita ang mga rescue equipments ug mga personal protective equipments. Sama sa helmets, gloves ug mga life vest. Ang ubang nananaw sa exhibit sa laing booth, nahatagan pa og kahigayunan nga makapakuha og hulagway samtang gisulob ang mga high-powered equipments. Gawas ni ini, gipakita usab sa exhibit ang insaktong pagpilo sa Philippine National Flag o ang insaktong paggamit o pag-display ni ini. Makalingaw man ang nakita sa maong exhibit apan sa samang higayon, daghan jud kag makatunan. Sama na lang ning among nahinabi nga mga may bisita sa booth nga gikan pa sa Masbate. Na-learn ko yung mga na may mga like Cebuano na yung kasi dito sa atin parang mas alam natin yung mga Tagalog na heroes, pero medyo hindi natin kilala ang mga like Bisaya na heroes. Ang dami talagang heroes before then na gustong ipaglaban yung independence ng Philippines. And sobrang, parang personally nakakasad lang na ngayon yung mga tao or may mga tao na hindi na alam kung yung history na nangyari. Uban ni Lian Sinculan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.